Jomia, spelled that's Jomie. And every year na aming family tradition na magbisaya charades every Christmas. Pero kanina video clip nga inyong makita kay last 2016 pa, no? So medyo throwback sa pa. Okay, now time for vlog intro. So guys, we're going to play charades, pero mga words ang gibutang, mura siya blank nga blank. May example. Coke nga tamis, pero action word. Go! First word. Wait lang. Boros. Boros nga pala. Boros nga. Boros nga. Upaw. First word. Tawanan ko na. Isap. Okay. Third word. Istorya? Third word, ne! Third word. Go! First word. First word. Iring! Third word. Batang bata? Iringin ako bata. Iringin ako. Iringan ako bata! Magkala mo gini oh. Iring! Action! First word. Bunguton. Guwapa. Hamis. Guwapa. Dagway. Naong. Naong nga lubot. Naong nga lubot. Naong nga sampot. Action! First word. Gawas. Ining. Babi. Orders. Nicole. Tumboy nga. Tumboy nga, boros. Tumboy nga gibuto. Dexter ko rin ito matagdaan. First word. Tambok. Busog. Isda. Langon. Isda. Balyena. Third word. Sexy. Bayot. Word na bayot. Balyena. Bayot. Ang bako sexy. Sabi nga sexy. Tanta. Putiti nga ko. Bayot. Utiti nga bayot. Sungkot. Anong nakalitsum? Putiti. Mama kasi ka tayo gibanay. Lights, camera. Action. Go. Time. Uwagan nga. Third word. Huwagan na mong bilok. Uwagan nga. Huwagan na bumoton. Huwagan na. Uwagan. Unsa. Dali. Huwagan na. Uwagan nga. Mata. Uwagan nga libat. Huwagan na libat. Huwagan na. Uwagan nga. Buka. Bulong. Uwagan na rin. Unsa di? Uwagan nga gimatagtike. Aysa kasi lang. Si Aming dyan. Uwagan nga gibakunahan. Bakuna? Ginoo. Nagtudlo mo sa taas. Nagtudlo sa tikit uraw. Uwagan nga balde. Huwagan na libat. First word. Bunguton. Palpason. Sigarilyo. Adi. Sabi. Third word. Iring. Kawakan nga iring. Mukhang iring. Adek. Sabong iring. Bawang iring. Third word. Manuyupay na iring. Manuyupay nga iring. Ano na ba to? How would you guess manuyupay? Sabong iring. Kaduaan. Kagrupo. Kagrupo. Kalaban na ato iring. First word. Bayot. Bayot nga. Bayat nga mat. Pista tayo ka. Barang. Bahunti. Boros nga mamalang. Buwang nga mamalang. Pista nga mamalang. Balbay nga mamalang. Buwang nga mamalang. Buwang. Angol.
Bungawon niya mababarang! Gi-underestimate na mo sila, ha? Third word. Sampot. Talibang na kaikit. Hindi ko na Ay, kanang dito. Iko. May kalibanga. Hindi ka kalibanga. Gita. Utot. First word. Otot. Babiyang. Babiyang. Dulo Pilipe. Lolo Pilipe nakautot. Bubog na nakautot. Buwang na nakautot. Pangit. Yay! Ito yung answer. Maas nga pala utot. Yay! Maas nga pala utot. Lolo Pilipe ka. Babiyang pala umog. Saan sila ka nang manudlo bitaw para mag-get? Nanganak nga! Onggoy. Nanganak nga! Nanganak nga! Pato! Nanganak nga manok! Nanganak nga na disco! Nanganak Opa Gangnam Style! Nanganak nga itik! Nga bakten! Nanganak nga bakten! Bakten! Nanganak kabayo! Yes! Ikaw ginag time 13. Asa kita kabayo kay nana? Pato na mga kay nana. 5-3 na score. Kangaroo! Nanganak ka kangaroo. Okay, 1, 2, 3, go! First word, Nika. Tambok. Tambok nga pala uto. Tambok ka pala igit. Tambok ka sa palatai. Palatagol. Tambok ka pala tuloy. Correct. Tambok nga pala igit. Tambok nga pala... Tubol. Hatay ulay taing. Palaya. Tambok ka bulon. Tubol. Tambok ka bulon. Tambok si Abeng. Ay, 9:32. Ay, sayang. Tambok. Tay na nila ito eh. Tain ka term di ate. First word. Panahon mo. Hubog, inom. Suyong. Drinking. Sabay na eh. Inom. Third word. Tulog. Balakong na tulog. Hubog na tulog. Naglaway. Giduka. Sleep talk. Gidaman. Wala hubog. Answer. Balakong masakiton. Manginumay nga masakiton, lisod kayo. Equal action ng tingin ako ginamagyan. Wala, pwede man i-istorya na. Guys, camera action! Bungi nga. Palaigit. Bungi nga palaigit. Nakaigit? Bungi nga nakaigit? Bungi nga pala igit. Bungi nga palaigit. Gigit. Bungi nga sige gigit. Igit ka. Dala, sinika! Di ka na lang matandaan, sinika! Pildi na may kay sinika! Go! First word. Buros! Putot! Tubol! Balde, bubol! Ate! Kulot! Bata ka nagbike! Bata ka gigisi! Bata ka gibulit! Gipulit na tiyanak! Kasi mo nakatiyanak ka ng anak! Bata. Dihimok tiyanak tiyanak! Ano yung gipulit? Oh, di ba ni Mau? Bata gipunit. Di ba ni Mau? And the winner is Grupayan! Mataas ang Timbayang. Nasayop kita sa iring, sa budlat, ug sa islat. Kaya ang konsekwensya na pilde kay like always magsuong ha. Guna ko. Ang shoot lang. Connect!